Basta first impression nimo sa isa ka tao, di jud ka makaingon nga. Mao ni siya, ma-intimidate ka. Hello. Good morning mga kabisdak. Mo na ni ang inyong pinakauna nga challenge. Kamo ang Bisdak 12. So, mao na gid ni ang mahitabo. Kung hilak na taganiha, marag karon kinahanglan pagid mo nga mas kusog na gid ang inyohang hilak. Okay? Kay sama sa ako ang giingon sa inyo kagahapon, dili tanan makaabot sa ika-12 nga challenge. Niingon ko nga mabal-an rin ninyo na sa sumusunod nga adlaw ug mao na ni ang adlaw. Kinahanglan ninyo mabal-an karong adlaw. Sadly, mag-proceed na pod mo sa bagong challenge kay wala may matanggal sa inyo karong adlaw. Kulbaan. I felt so relieved, to be honest. I think it's too early. It wasn't our full potential. Majority of us, kay wala ginalipay sa mong output, like, fully. Except for me, of course. I was so happy on my output. Like, I'm not gonna lie. Okay. Sige, karon i-announce na nato kung unsa ang atuang musunod nga challenge. Gutom na mo? Wala pa. Kinahanglan gutom mo, kaya ang atuang musunod nga challenge is mukbang. Ilado ang mga bisdak pag-abot sa kahilig nato sa pagkaon nga inato, di ba? Sa pagsabot sa ng mga inato, dako na kayong kalipay para sa mga bisdak ang mukaon og saging, paresan og ginamos, di ba? Or ang pinakaborito kung mangala ka mangga. Kung sa may lami ipare sa mangga, master. Uyap. O, di ba? Uyap, ginamos. So ang inyong buhaton is create a 1-minute short video content while gamukbang. Pero sama kagahapon, naana na sa inyo kung gamitan ba ninyo nag-voice over while gamukbang mo or on-cam ang inyong dialogue while gamukbang mo. You learn from all the challenges kagahapon or the mistakes kagahapon. Kung sa tanaw ninyo naglisod mo sa inyong storytelling, gamitag yun ng opportunity nga naamoy mga gihatagan mo minutes aron maka-conceptualize mo. Kay sa inyong pagmukbang kinahanglan naapod mo'y ma-share nga story. Kung unsa na nga story, if there is something sa inyong kinabuhi nga makuyawan ang mga tao sa social media nga makaingon sila nga, ana, kay para lang na ay catch ang inyong pagmukbang. So use that opportunity aron nga makabuild mo og community. Be authentic and be vulnerable. Kita ka sa uban nga videos gani niya, di ba? Makatouch kayo. Nga naman, kay vulnerable man sila. Wa sila hadlok ipakita kung kinsa sila, kung sa ilang mga weaknesses. And the moment na nakita ka sa ilang video nga nakatouch nimo, di ba kita ka connection, gamitan na siya. Gusto ko na ko emphasize ang facial expression. Kaya nagkaon man mo. So dapat ang tao magtanaw sa inyo maglaway. Okay, mga bisdak, ready na? Ready na! Alright, balhin na ta karon sa tuang creator space to conceptualize. Good luck!
Karon, naamoy 20 minutes aron maka-conceptualize ug maka-execute sa inyuhang mukbang content creation. Andam na? Andam na. Ready na? Ready na. Magmukbang na kay andam naman mo. Timer starts now. Sa klaro nimo. Tanan gid voice over. Para madali ra. Bro, ay ko kalimti nga gamita ang audio sa kuan. Mangga ba? Mahamol ba kang tibuko? Ululan nga na. So, mag-istorya po diri, ako siyang i-action nga ano rin, kung ma-sour ba, kaya mo ginang atong life na na-sour siya, tapos maugyapon diri sa banana. More on ka, like, hugot sa mga Hugot to. magpa-shoot ka na nagkaon ka nagtatubang like side profile. Unsa tong story nimo about something na murag makuyawan ang taong hala ingon ana day siya. Kaning ending pasabog na ko kay kanang murag gini ang mukbang nako kay murag mukatawa po ang ubal kaya sa mukbang ning bata. Okay. Sige. I think wala kayo ni man gets Moises ang instruction. Instruction is magmukbang ka na kay bikaon. Bahala na nagdali agi nimo na sa mga acting pero while magud ginabuhat nimo na kay gina story about sa imuhang kaugalingon nga makayo na to nga hala ingon ana dai siya. Kay para ang tao naa sila'y atangan sa imuhang 1 minute na content nga kung saan ni iyang istorya. Time's up. Surrender your ball pens. Pwede siya i-zoom direct sa kong naong. Karon kay mukbangon ta ka! Uy! Kuan jud dili manggugay ko nagamukbang jud kay sa braces nako ba. Nya kanang pagkaon nako sa kaning saging nanguan na diri yung lain na ani oy ana. So mao to nga Kakulban ako kay Moises mungod kay maglisod siya sa mga instructions. Ang iyang original nga concept is skit. Kunya walay story. Kana lang pakatok sa iyang pagmukbang. Which okay lang. But naamang good sila i-challenge niya. Kinahanglan na amoy i-share nga something na maakuan ang audience nila. So mo na nag-change niya nga naa siya storytelling. Ay, impact. Nagbobo na sadya. Iya yung gi-maximize ang iyang kuan karakter. Ingon nila, balag sa akin basta labing. Hindi ko mutuan na. Dahan ko basta labing na isaging. Ginang niya akong ginamos. Si Finn ang isa sa mga palaban sa ilaha dali kay she knows what she's doing. Nakuha gid niya ang ano ba, mga instructions. Karon ka si Kardashian mo kaong saging. Namo kay mukbang ta. Dang pagkasiya. Kinamunta pag kasi mga makanong. Ikaw o niya ang sili. Pengi partner ang sili. Looking for quality smart TVs? Visit now at our Big Grand Showroom Corporation. Tumig. Acting. Kaya mami ha. Hala.
duha. Hi mga Tor, ako di ay si Ryan David na ako diri karon sa Bisdak 12. Ako ang video editing coach. So magstay ko diri for 3 days para tudluan ang mga aspirants sa video editing and tanan na ako nakamauhan akong itudlo sa ilaha. Siguro sa akong nakita diri ang pinaka-ma-challenge jud sa video editing is ang pinakabata sa ilaha, no? Sa tanang aspirants, which is si Barbs. Pero nakita man ako sa iya nga, bisan bago sa iya ang video editing, interested jud siya kay maminaw. And gina-assure jud nako sila tanan nga makamao jud sila. Dila. Brief. Basta ka nang kuan tayon. Kanang ang daspat na yun ang imong kuan ba? Concise. Imong Concise. yes, kanang paspasay. Walay Fast and wala. Furious. Uy, Walang intro. Walang kuskus balungos ba? Balawan ba? bantong ingon brief, short. Direct to the point, sir. Direct to the point, dito. Yes, direct to the point. Nakuha ni mo ang friends. Hello, Bisdak 12. Sa tinudang daghan sa inyo nga ang nag-improve. Pero ubay-ubay po sa inyo ha ang wala may nag-expect nga makadismaya ang inyong performance. Karon, ato ang i-review ang inyong mga final outputs sa Mukbang Challenge video. Sugdan na nato. Ayong adlaw mga migo ug miga kini inyong Abay Nel. Mukbang di ay tagsaging para sa inyong palangging nga di nalabing. Mangga kay ikaw ang akong pinalangga. Tungod sa kalisod sa sitwasyon ug sa kapobrehon sa kinabuhi, pamahaw paniudto panihapon, puro saging pagkaon kay walay bugas kanon. Pero katol-katol naman atong bun-i sa bugan. Ayay murag di na ni maayo. Undango na ni nato. Mora to mga amigo miga, salamat. Love you. Ganahan ko sa imuhang VO, nag-rhyme siya, marashag pong, marashag lyrics na paggana ang pagkasulat kay gana paminaw. So mahook ko maminaw sa imo kay mag-look forward ko. Saan po isunod niya ani na word? Nag-observe ko sa imo kahapon, I feel like wala ka nag-take og shirt nimo kay gibuhat na siya sa uban. And that's a good thing. Dapat di mo magsundog-sundog sa nakita ninyo sa inyong mga kauban. Kumpara sa imong nga first nagibuhat nga content no sa Get Ready With Me. Ato murag dili para comfortable sa imong kaugaling ng tanawon sa camera. This time sa kaning nga content confident na ka. Ang nakuan na kinako kay next time if natin murag in a joker na pugan and make it look natural. Di ka tumagot para bitaw. Scripted na gid kaya siya murag. Nang pugan murag. Next time, basig pwede na to nga medyo maanay. Dapat smooth ang delivery. Smooth ang delivery. So, kato, okay, marag medyo na-awkwardan ko ito nga, marag kailangan lang hindi mo nga ma-push ito nga punchline ba? So, dapat smooth na that. Then, say mo. I was low-key expecting couple of people nga matanggal. I'm not going to drop names, but I think Nel, I'm sorry Nel, you are a sweetheart, but I think mataktak ka. If I am Uncle Chito, I would eliminate him. Can I say this? Masyag paloy-paloy siyang content. Hi, I'm Kian and let's have a pre-dinner mukbang. Usa sa mga usual nga gaka-take advantage nato kay ang mga inato nga pagkaon. These fiber-rich foods packed with nutrients and vitamins kay dili lang makatabang sa bowel movement and metabolism but also sa overall health. Ug dili nato kalimtan ang ferments which are uyap and bagoong. Di pud ta palabi kay grabe kini og sodium content. After all, too much of something is not good. Remember, a healthy diet is one way to have a snatched model waist. Are you team mangga uyap or saging bagoong? Drop your faves down below. Sending love and light. I really love your video. Number one kay ang hook. Gamit kag hook. Nya,
aside sa hook, na-improve na ka, Jay. Improve na ka kay imong giadan og text. Oh, nigamit kag text on screen. So good job. Nindot kay mong storytelling kay it showed your personality without sharing your personal life. So gipakita nimo pag imong pagstorya, makita namo kinsa gid ka. And ganahan ko kay kagahapon kay di ba more man to siya entertainment. This time ang atake kay educational na pod. So good job ana. Kay guys sa wakabalo ang content duha gyud nakabuok. Educational or entertainment nara sa duha. Kung imo nang i-mix, nindot. Good job. Kian, confident or jugasi mo ang performance Kian or dili? Confident ko sa ang performance ang call. Gi-apply na ko tong advice ni Miss Talma last time na show your brand. Like, pagitay mong brand, and I think that is me being a fashion model. Na-maintain mo ang imuhang branding for imaging. Na-maintain mo to from day 1 to day 2 na mo ni mo pinapakita, fashionista ba, model ka. So na-apply mo siya sa ikaduha nga challenge. Punta ka, magpadayon gihapon na siya o bili ka maglisod sa mga busulot nga challenge. Salamat, Bian. Karon kay mukbangon ti ka. Huy, char lang. Buntis day ko ug mao ni akong gipangalaan and 22 years old na ni ang akong tiyan. As a fresh graduate, nakalinggawas na jud ko sa tanang istorya sa uban nga kanang anak ni Kuang dili na makahuman og eskwela kay igo ra mabuntisan. Maong gikan sa bukid, gabalon taong kog manggag saging nagikan sa uma ni Lolo. Tumay kapwa fresh grad tambay dira nga na pressure na. Ayaw mo paapekto sa istorya sa laing tao kay kitang tanan na ay right timeline nga gilaan ang Ginoo. Kung gamitan lang nato na og isa ka word to describe ang muhang contents na buhat so far, the word is relatable. Always na ba na kumpleto ang mga recados na adito tanan ang imong branding na kaupanan, the way sa pagsulat sa story na adito, mga punchlines nimo na adito, o siyempre sa editing, okay po tayo. So far, Joy, okay, manahan tayo mo sa mga napakita. Okay. Okay na ba? Sanood na ito. Sige, video yan. Salamat. Anams. Ay! Sabok ka. Nahimugso ko sa kalibutan nga walay namatan nga amahan ug tungod niya ang akong mama kailangan jud makita og bana nga katuwang niya sa pagbuhi kanamo. Ug tuod man ni uban mi sa bukid guys ug didto na mo na experience ang pinakapait nga experience sa kinabuhi halos everyday may sige saging. So, let me know in the comments below kung unsay mosulti about ato kay kung ako ang pangutan-on, dili nang Good job nga imong gi-share imong personal story at least namin nabawaan about imo. How wait lang anong kakatawa mo? Seryoso ko ako mga tanong. Anong kakatawa mo diya? Madamay ang pamilya. No, diba ko nila, anong kakatawa man mo din na? Nakarelate ko sa giingon ni video maldito nga ka na madamay ang pamilya. Sige, pag naay, seryoso ko ba yan, nag-attack ng feedback ng judge, mag-attack ng respeto. Anyway, good job kanang sa imong pag-share sa imong personal story. Kay that way, you can create connection, mas makarelate minimo nga makasabot mi unsa ka. And kung naka-i-share nga mga personal stories nga something kabalo ka nga emotional, ay lang kay paspasag storya kay ang una na sa tao kay dili ba automatic chill lang kay para mo sink in bitaw, mo sink in sa mong ang imong istorya kay kung di mi kaapas kay mawala na mi. So kay Bobby ata nga di ba sa social media kinahanglan paspas man ta. Di pud ka kinahanglan mo paspas pud tanan. Sa kapaspas sa kalibutan pili nga night times nga maghinay sa ka. Night times na pili ato siya nga path. In case mo viral yung video, ayaw ilabay-labay pagkaon lang kay daghan ba agad sensitive kayo karon nga makita nga naigi sa wala sa imong una ba nga ginana ang pagkaon para ma-maintain lang nimo imong credibility. Alright, salamat ka na. Next. Mukbang challenge nga nahimong MMK sa kauna ko giluong. Mukbang na yan! Saging para labing, parisan og bagoong para sa gugmang dili magpapugong. Naimangga para sa atong mga langga, parisan og uyab aron magpanilap. Ay, kaigat! Goodbye! Okay lang ka? Wala lang. Ganiya giingon ni
medyo maldito. Sa content creation, madamay gud ang pamilya, murag kanang murag dugsak kay sa akuan lang katakula. Ingon ani biya ko, nanging anak ko sa akong content. Okay naman, madamay. Damay siya in good. Pwede siya good, pwede siya bad. Pero medyo ko misinterpret. Katong lang sa viral na ko, dato manggod nagsugod nga kanang mag-question bitaw akong pagkainahan. Akong kuan manggod ang call is kanang bisag masakitan ako mukatawa nagihapon ko pero sakit. Masakitan ko mutong nagkatawa ko ganihapit. Defense mechanism na ko sa angkol. I want you to know na makasabot ko sa imo, Mira. Kay teacher manggod ko, ang imong reaction defense mechanism gid na to na sa trauma na imong na-encounters and that's what you're struggling right now. And it's valid. Kato na mga judgment na kung sumanggod ka ato. Kailangan lang ta mo bounce back. Ang ako makita sa imo na kay vibe ni Rufa May Quinto without even trying. So that's natural. Kana dapat ang imong gamito na personality. You can also follow your path. Kaya na-mention ni mo, ma'am, nga kuhan ganina, naglibog na ka kay mga tao. Mga himo ka content, tinuod mong intention, pero mga friends nimo mga tawa. Diba? Mag-struggle na ka na in the future, maghimo pa ko content. Ang technique ida na always go back to your why. Nganong nag-content creator man ka? Kung sa may reason nimo. Kung nay moabot ng mga panahon nga gibash kag ayo, una-una pirmi ang reason nganong nagsugod kag content creator and mo nay makapakusga nimo ayo. Nga bisan pag unsay bash maabot nimo, di ka mapangpang Mira. Thank you, Mira. Sawadi ka, magmukbang ta. Nakaadto day ko sa Bangkok, Thailand para i-represent ang Philippines sa Miss Teen International 2022 pageant. Sa mga aspiring beauty queens ug mga beauty queens daan, ayaw mo kabala ka uy. Importante you are true to yourself ug spread the love gihapon. Enjoy the journey and love what you do. Thank you so much guys and I'll see you in the next video. Every second is very important. If para ma-hook gihapon ng tao, mubura kayo ni pero naa gihapon tendency nga ang tao ma-bore, mawala pa kaabot og 30 seconds. Ganahan kay ko number 1 sa imong hook kay gigamit nimo kay negative. Ang tao naturally marites lah, dili tabo sila kinabuhi diha. Imong story ganahan kay pod ko nga gi-mention nimo imong achievement. So, pag college na ko, na-enter na kong pageantry. So, moto nakaadto ko sa Thailand. Then at the same time, nisud ang politics. Nahimo ko SSG president, first female SSG president sa campus EBSO or MOC. Then at the same time, nahimo ko first ever student regent sa amo campus gihapon. Atong pakpakan atong Miss International team. Tanan magtanaw ato kay mo taas ang tanaw sa imuha. Laka, di na siya basta-basta. So, good job. Ako lang ba? Hi, good morning. Ako day si Glenn. Another day. Tara, mukbang ta. Ay na naghatag og saging bisag tibag nulon, pero sige lang ang importante nga mabusog og magpabilin nga good looking ta. Joke lang. Sa kalisod sa una makaingon jud ko nga I survive. Naka-survive jud ko sa kalisod. Salamat ta sa Ginoo kay ni-survive jud ta sa atong kalisod sa una. Mo nang makaingon jud ko nga ako lang ba? Mo na nga makaingon jud ko nga ako lang ba? Mani akong na-observe sa imong video, nag-dub ka. Tapos, yan, ikaw inside ang imong dubbing sa imong lips. Nato yung gamay lang na part, ngayon kag tara kaunta. Pero imo siya gi-repeat ang imong giingon sa imong outro. Diba? Nag-VO ka, gi-repeat na po nimo siya sa last part. Ang imong video, naa siya sa middle, naa siya sa safe zone. So next time, gusto ko na mo step up pa ka sa safe na zone. Okay? Glenn, niingon si Telma nga naara daw ka sa safe zone. Okay? Para sa kuha, hindi ko ito. Para na po, hindi safe, hindi mo mang dikuhan. Sa imong first nga content na bubuhat, makita niyo imong lawas. Gigamit niyo to ba nga morag, this is my strength. Lawas, kagwapo. Sa ikaduhan na po niya video, kabalo ka asa pwede mag-focus ang tao dito gihapon sa imong lawas o sa imong kagwapo. Just because we told you that your strength isn't imuhang kagwapo, dili ka dapat mag-focus diya. Ipakita nga di lang kagwapo na ay unod ang imuhang mga videos. Mo na akong gusto nga makita nga klase nga content creator na si Glenn kung makapasok pa ka sa mga challenges. Alright? Thank you, Glenn. Hi, ako day si Ron, magmukbang karon. Nakasuway ba mo nga ikao na lang ang kagool? Mao na nga ako. Feel ako sad or stress ko.
partida, patikan pa na ha. Mao nang do what makes you happy because life is too short. Why ika-goal? Sama ra gud ana mga challenges nimo sa kinabuhi. Lisod og dili malikayan, maong kumpati lang og ayaw kalimot lingi sa taas. Ta, lihok na ta. Good job ato nga ni-risk ka and ipakita nimo imong soft side kay ngano daw pud siya impact kay mas naka-create to siya connection nako nimo. I think ha nga ang general public maka-create og connection nimo kay at first glance sa imuha ay bugoy-bugoy ra ni normal ra ni bugoy-bugoy pero wala ka relatable man pud gyapon kapuyon man gyapon bisag nagpatik no. Good job pod sa imuhang delivery kay di ba maka-pressure ba kay imong mga kuyog nga pas kay mga story na sila yung active kay sila na ikaw kay chill lang. Dili na ng mga content creators ma-pull off ang somewhat inspirational nga content. Katong imuhang gibuhat nga sa imuhang final output, dili siya cringy paminawon. Mura bitaw dili ka kay siya pa inspirational. Katong mo tan-aw ka, ma-inspire gyud ka. Okay ra ka ni Mura grabe man jud ang imuha naman. Mag-heart-heart lang. Bitaw ganahan ka sa imo boses Ron kay mura ko nimo gigak. Isa to house rule na to. No connection. Ron, dagan kayong salamat sa tomorrow. Sa panahon karon, motuo pa ba mo sa panultihon nga bahalag saging basta labing? Huwe! For today's video mga kabukid, magmukbang ta og saging! Saging! Mangga! Ang ako dahil mukbangon mga kabukid kay saging og mangga. Kay nakabaligya man ko og saging ganina, nagbilin ko para mukbangon atong duha. Di mo mukhaon ani? Rich kid man mo no. I'm here on my opisina para magmukbang og saging og mangga. O di ba, bungga? Sa panahon karon, ang saging amo na lang gyud ipang snack no. Pero sa estado sa mong kinabuhi sa una, mauna intaway gihimo namong bugas haron sa kagutom makalingkawas. Mga kabukid, way back 2000 mawad-an kog amahan 10 anyos pa akong pangidaron og wala nami kabalo asa mi paingon. Pero tungod sa saging, nakahuman kog eskwela bisan high school ra, pero di opisina. So mga kabukid, o kinsay nakarelate sa akong gi-share niyo, just comment below and share. Bye! Ang saging mo, oy, gihimo gay na mo kol nga, paagi nga mabuhi mi igsuuna. 10 anyos pa ko kol, kalit lang namatay among papa. Walang-wala dyan mi ato kol. Pamahaw paniod to panihapon, sige lag saging. Itos lang na namog asin, pero malipay ra gid mi sukol og nay asin kay may nanan to ba paparat-parat para ang kanang matulon ra gyud na mo. So na-emotional ka tungod ang saging ginatusunod ninyo sa asin. Tapos imo ang video pero bihin asin. Nag-improve na kol. Para na makuan ka ayaw ko no. Yes, Ibalo ka, Jenny. Moni ang perfect example sa naminaw sa feedback sa pinaka-first ninyong challenge. Yes, kol. Ang challenge is magmukbang lang pero na-interest. Na-story, na-istorya ang inyong pagmukbang na ay unod in the way nga mabalaan sa tao kung unsay inyong bibigyanan. Yes, kol. Right? Remember sa feedback ni Telma ni mo sa first challenge nga, alam mga kabukid, pero imong pagkaon kay medyo hindi pa bukid ka kwarto. This time, istorya lang nimo using that content ang imuhang mga kaadmi. Importante gid kaayo ang storytelling. Mahantay na ninyo sa inyong mga na-prepare nga mga clips sa inyong mga videos. Boom! Ang final output, grabe kanindot. Kung mauna ang naitabo sa imuha, generally. Thank you po. Ting taasa, layo kayo ang gap sa improvement ni mo. Monay, igamit mo ang storya sa inyong kinabuhi para mas magwapo ang inyong content. Right? Good job. Hello! Hi! And mabuhay! This is Inday Raiza, ang inyong chika nga rakitera. So nanguha na dayon tano og mangga sa nataran ni mama ug saging sa punuan ni papa. Huy! Kanan jud na natong sili para mas lami pa. Woo! Basta ingon ana nga pagkaon, lami! Himsog og busog kaayo! Di ka malain! Good job,
Riza, I'm proud of you kay gipakita gid nimo imong kuan. Maybe because sa imo pong trabaho kay nadunggan ako nga kuan daw ka comedian, stand-up comedian. And usually sa mga stand-up comedian, ilang himong katawanan, ilang mga flaws, kung nasa sila inaning insecurity, mo na ilang himong joke. So joke nila ako galingon, which is nakita na ako sa video. Sa imo nga mga content, sa sugod pa lang katong first ninyo sa Get Ready With Me unya sa mukbang, natural imuhang pagka-komedyante. Ganang imong pagka-stand-up comedian. Makita gid sa video nga mura birog di gyud nimo ma-question komedyante gyud ning bayhanan ni. Para sa kuha sa masiging ni Telma kaganiha nga sa kay Glenn nga naa siya sa safe zone, para sa kuha playing safe ra kaayo ka sa imuhang mga videos. Mas gusto nako tong mugawas pag itong muraog kanang Riza bitaw nga kanang kaya mo bitaw og punchlines or Riza nga maghatag og lami nga storya sa iyahang mga contents in a way nga kay charming na manggudaan imong personality. So pun ana nimo og unod ang imong content or punchlines. Okay? Daghang salamat sa imong Riza. Bang! Dara ang pinakagwapo, kadalag saging. Dara ng saging nga, ablihan to ng saging. So, kita, hilig tayo pagkatawa niya, usahay sa puton punta niya, sabaan ninyo gamukbang ning tao, hilom sabi, tawag ito, pole! Baliktad, ganun yung mga technical problems ba? Sukad pagkabata, god ka ng sige ko katawa niya, usay, mangita lang og lingaw. Kaya ka ng problema, ay padala ang problema. Kaya ka ng problema, muhalar na ako. Sige lang mo pagkatawa sa mga tao, kay mo na yung pag-happy na to, niya, kuwatag tubig, iinom na to, ang tanang kagool. Dara, pakitaw na ba? Awa ha? Gaduha na ning challenge ng iyong gibuhat, Mrs. Sa tinuod lang, muprangga ko sa imuha, murag naglisod pag ka sa pagbuhat o content. Ikaw ba okay lang ka personally? Naaba kay ginaagiangan? Kung naman ko lang, okay ba? Pero kanang nalay gamay ka ng gimingaw ko gusto mo sa akong mama. Mamas ko ka, Mrs. Kung ko na, first time no ka nang nilayo sa akong mama ba? Nanad ko na, igmatan ako. Muhag ko niya, mukis. Pero kung naman, ganing laban ko kay kung naman ko na pangandoy na ko ba? Dugay naman akong gikuhang God nga, balag layo, pero iguman pa, basta i-promise ako, igulay na ko mo, muhag jugon niya gyud kay pangandoy mo ginunong duwa kay kaming duwa, magdungan mo may kuhan, vlog ba? Kaya pa o dili? Kaya pa sa mga bisdak. Kinahanglan nimo kaya nun, Moises, suklan nimo ang kamingaw kay number one yun natin natalaban, normal nga mingawon ta sa to ang pamilya, bikan sukod kayo nimo ang inyong mama. Pero naa ka sa kompetisyon, Moises. Gusto ba nimo makadaog sa Bisdak 12? Gusto ko. Kung makasulod pa ka, kinahanglan nimo mubawi, medyo nag-alanganin ta. Daghan ko yung mga unnecessary na mga words na nadunggan na nagbalik-balik. Like, balik ta, ikatulo na nimo giingon. Kanang, og so, be particular, anak. I'm not sure kung imong gisulat ang imong VO or diretso lang ka nag-record sa VO. Dito to, improve to? Yes. Halata siya na imong gidritso kay murag messy ang imong voiceover. So, next time, dapat imo na siya ihanay tanan. Thank you, Moises. Camera, action. Hoy, mangga na namo! Mangga sa akong kayutaan, nas atop sa among silingan. Hi, this is Barbs, and let's do mukbang ni Inang. Story time. Sa kahakog na kog mangga, saka diri, saka didto, naingnan na lang hinuon kog unggoy. Unggoy ko no, ang mangga, aslom, tabang, tamis, halang. Mga anak, gibuli ka man. Magpabilin kang mangga nga paborito sa tanan. Uyap man, ginamos. Ikaw, magpabilin asin sa katilingban. Banana. Staple food kagahapon o garon. Sa PN ka man, dagan kag choices of food. Syempre, paarte-arte ka. Pobre ka man. Nihit ang bulsa o ang panudlanan. Pero ayaw kalimti. Walay dapat isayang sa pagkaon. Kung unsa ang naa sa imong lamisa, hinaguan sa mag-uuma. This has been your Inang Barbs. Follow for more. Malaybo. Unexpected kayo ba nga? Grabe. Huwag pa ko nakitaan nga mami nga kay Baw muhimo ginato nga content. Grabe. Si mami, wa nagpalupig. Yung ano, yung content, na siya storytelling, and ilan siya basta-basta. You're actually a natural content creator. Thank you.
Lagi paminahon ba nga for a 51 years old kaya gyud ay dili pa gyud ay too late na mahimong content creator. Hawod po ka sa storytelling through a video content. Grabe ang imong improvement actually. Kapag na to si Barbs. Thank you, Barbs. Normal naman yun na ma-emotional sila kay lagi sila family. Pero dapat dili na nila ipa-overshadow ang ilahang emotion sa reality na naa sila. Here to create quality content. Never sila ka-emotional. Gusto ko mga saba sa ila actually. Well, naa sila sa tubangan. Kaya ganun ko gusto i-correct sa ilahang. Tungkol sa ilang ka-emotional, mawala sila sa focus. Kung pwede pa lang namo sila isa-isahon yun o yaw-yaw. Ako yun sila yaw-yawan. Para sa kini nga challenge, aduna kamoy partner. Woo! Nanagyod! Sama sa giingon ni Medyo Maldito, kinahanglan pod nga naay mobiya sa kompetisyon. Ayaw sa karon kay murag wa pa ko kagawas. First challenge, second challenge, ugno ra mo kay kwato. Na-overcome naman ka na itong anong pagsubok pa man. Comedy skit ni siya ha, dili ni siya vlog. Idukol ko. Ang mananabang, maopoy na himo nimong anak. Dili kayo i-over ang acting kay mo pangit na. Wala may nakita kayo na improvement. Same lang og pattern. Thankful kay kung ano ko na-close nila. Wala ko naka-feel of awkwardness kay comfy kay sila jud kakulang. Ang midala sa video, ang guest creator. But for your comedy skit, ikaw ang midala. Ang iyang kakulba, wala rin na-control. Gikaon siya sa iyang nervous. Makatawa dyan ko on the spot, basa mo ang scene. Ang audience dili mag-adjust sa inyo ha. Kailangan ninyo ipakita na real ang inyong gi-portray kay para masabtan na mo dili pa na mo i-figure out on sa inyong gibuhat.